Mga igsoon sa pagtuong Islam, karong adlaw Jum'a, ika-18 sa bulan sa Sha'ban. Atong paghisgutan ang usa ka halangdong katuluan sa atong relihiyong Islam. Kini mao ang pagpasidungog sa bisita. Kini nga pamatasan klaro kayo sa kinabuhi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug kini usa ka mahinungdanong kabahin sa akhlak, kiniiya ug adab o saktong pamatasan sa Islam. Dili kini gamay nga butang, kay pinaagi niini daghang kasing-kasing ang naablihan. Ug gani tibok nga tribo ang midawat sa Islam. Sa Islam, kita mga Muslim o Muslima gitudluan sa pagpasidungog sa bisita. Ilabay na akong kini usa ka tawo nga ginirespeto sa iyang katawhan. Dili kini base sa iyang pagkadato o dungog dinhi sa kalibutan, apan base sa adab nga gitudlo sa atong mga Muslim. Si Imam Ibn Majah rahimahullah nagtala sa usa ka hadith nga gisaysay ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon, "Idza adakum karimu qaumin fa akrimu." Sa doon nga pagkahubad, kung muanha kaninyo ang usa ka tawo nga ginarespeto sa iyang katawhan, hatagi siyag pasidungog. Mga igsoon, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala lang nagtudlo pinaagi sa pulong, inubanan usab pinaagi sa iyang buhat. Usa ka adlaw niya na samtang naghatag siya og pahimangno, miabot si Sayyid Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu. Siya usa ka leader sa tribo sa Bazila. Nining higayuna dili pa siya Muslim. Sa wala pa miabot si Sayyid Jarir al-Bajali, mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adunay mosulod dinhi nga usa ka tawo nga leader gikan sa tribo nga Bazila. Sa pag-abot ni Sayyid Jarir al-Bajali, wala nay bakanting luna o lugar aron makapaminaw siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tungod kay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naalirungan na sa mga sahaba. Apan unsa may gibuhat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gikuha niya ang iyang palaban na murag jacket nga gipatong diha sa iyang abaga. Gipahimutang kini sa yuta ug iyang giingnan si Sayyid Jarir al-Bajali nga mulingkod niini. Mga igsoon, talagsaon kaayo nga pamatasan. Sa tinuod lang walay presidente, gobernador, mayor o hari nga muhubo sa iyang kaugalingong balabal aron ipahimutang sa bisita. Apan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapahiubsanon talagsaon nga pamatasan ug gibuhat niya kini tungod sa kaayo sa iyang kasing-kasing ug sa pagtugot ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sumala sa historiador, kini nahitabo sa ikasiyam katuig human sa Hijra. Karon mga igsoon, unsa may nahitabo paghuman niadto sa pagbalik ni Sayyid Jarir al-Bajali sa Yemen, gidala niya ang iyang tibuok nga tribo o sa ikanapulo katuig human sa Hijra, bibalik sila ug silang tanan midawat sa Islam. Allahu Akbar. Wala pa lang misulti si Propeta Muhammad, sa kinaiya pa lang nagi-abi-abi niya ang bisita. Tibuok tribo nag-Muslim. Mga igsoon, dili kini aksidente nga istorya o ordinaryong kasaysayan. Kini usa ka manhaj, usa ka paagi sa Islam nga dulot sa kasing-kasing sa tao. Tanawa mga igsoon, usa ka tin-aw nga pamatud nga gikan mismo sa sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa doon nga pagkahubad, ang si bisan kinsa nga magtotoo o bisan kinsa nga mutuo ang Allah o sa katapusang mga adlaw, kinahanglan niyang pasidunggan ang iyang bisita. Tanawa mga igsoon, wala siya mingon ang si kinsa ray buutan. Wala niya gisulti nga kadturang mga dato,
kundili si bisan kinsang mituo. Pasabot niini ang pagpasidungog sa bisita usa ka sukdanan sa tinuod nga iman, tinuod nga magtotoo. Ug dili lang kini sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balikan nato ang istorya sa Quran. Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala mahitungod kay Ibrahim alayhi salam, hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukramin. Sa doon nga pagkahubad, nakaabot ba kaninyo ang balita mahitungod sa mga halangdong bisita Ibrahim? Unsa man ang gibuhat ni Ibrahim sa iyang bisita? Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin. Unya siya miadto sa iyang pamilya sa tago. Ug pagbalik niya sa iyang bisita, si Ibrahim nagdala na siya og usa ka tambok nga sinugbang nating baka. Wala siya mangutana sa iyang bisita, kinsa man mo? Unsa man mo kadugay magpabilin dinhi? Naa ba mo'y dala? Wala. Dili ingon ana, kundili dayon siyang miabi-abi sa bisita. Mga igsoon, mao kini ang tudlo sa Islam, mao kini ang akhlak sa mga propeta. Ug karon mga igsoon, paminawa ninyo kini pagayo. Ingon ani ang gitudlo kanatong mga Muslim, magpasidungog sa bisita, maghalad sa pinakamaayo, magpaubos sa kaugalingon alang sa uban. Karon aduna kitay usa ka bisita nga umaabot. Dili siya tao, dili siya tribo, dili siya sugo sa usa ka kaharian. Usa siya ka bisita nga matag tuig moabot, matag tuig manuktok sa atong mga panimalay. Ug matag tuig ginapasulod o ginasalikway sa mga kasing-kasing. Apan kung siya pasidunggan, ginapasaylo ang mga sala, ginagapos ang mga sayatin, ginabuksan ang puntahan sa Jannah, sa paraiso. O kung pasagdan kini nga bisita, muhawa siya o kita mismo ang alkansi. Mga igsoon sa pagtuong Islam, kung ang usa ka balabal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinungdan nga nahimong pagdawat sa tibok tribo, unsa ka may tabo kung ang atong pasidunggan kini nga bisita gikan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, kini ang bulan sa Ramadan. Pasudlo nato siya sa atong panimalay. Pasudlo nato siya sa atong mga oras ug panahon. Ug labaw sa tanan, pasudlo nato siya diha sa atong mga kasing-kasing. Dili nato siya pasagdan nga mulabay lang kanato na walay nabag-o, walay naghinusol, ug wala napalig-on ang atong iman. Hinaot nga kita mahiapil sa mga tao nga nakahibalo unsa kabililhon kini nga bisita nga mao si Ramadan. Hinaot pa unta, aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Mga igsoon sa pagtuong Islam, sayop kitang tanan unsaon pag-andam kung adunay bisita. Kung ordinaryong bisita, simple lang. Kung kapitan ang muabot, lahi ang handa. Kung mayor, mas tarong. Kung presidente sa nasod, tanang butang giandam. Karon pangutanaon nato ang atong mga kaugalingon. Giun sa man nato pagpangandam ang atong kaugalingon kung ang atong bisita mismo gikan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, kini nga bisita dili kini usa ka tawo, dili lang usa ka okasyon,
Kining bisitaha moabot matag tuig. Apan kasagaran wala lang nato panumbalinga. Kining atong bisita mao si Ramadan. Ang Ramadan wala mangayo og ugas, wala mangayo og sudan, wala mangayo og ihanda sa lamisa. Unsa rang butang, usara ka butang nga iyang gipangayo kanato, kini mao ang tauba. Ang paghinulsol, pagbabalik loob kang Allah subhanahu wa ta'ala, pagpaubos sa atong kasing-kasing atubangan kang Allah subhanahu wa ta'ala. Maong tanaw na ito, mga igsoon, tanawa ang atong mga kaugalingon. Sa wala pa moabot ang Ramadan, gihatagan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala og buwan sa Rajab, ug dayon kining buwan, nining buwan sa Sha'ban. Kay nga naman, aron makaandam mga atong mga kasing-kasing, kay dili ka mahimong maupay iandam sa mismong adlaw sa gubat, kay dili ka mahimong magpraktis sa mismong adlaw sa imong duwa. Busa kung sa Ramadan ra ang imong pagtindog sa qiyam, dugay ra ang 30 minutos kapuyon ka na. Ayaw basula ang imam kung dugay mahuman. Dili sayo ang pamaagi sa mga masjid. Ikaw ang walang mangandam. Mga igsoon, ang unang andamon sa Ramadan, dili ang bagong sinina, dili ang bagong cover sa Quran, kundili ang una natong andamon nining umaabot nga Ramadan, mao ang paglimpyo sa atong kasing-kasing dahil kanino o kang Allah subhanahu wa ta'ala. Usahay kung dili kita mutindog sa atong kaugalingon, si Allah na mismo ang mupugaw ka nato. Pinaagi sa mga panghitabo aron mubalik kita sa dalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, ang mga kalamidad nga atong nakita sama sa bagyo nga atong nasaksihan karon, dili lang para sa usa ka lugar, dili lang para sa Visayas ug Mindanao. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, dahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Sa doon nga pagkahubad, mikuyanap ang kadautan sa yuta o sa dagat tungod sa gibuhat sa mga kamot sa tao. Aron ipatilaw niya kanila ang uban sa ilang gibuhat, aron sila manumbalik. Mga igsoon, ang kalamidad dili kini silot, kundili usa kini kapahimangno reminders ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sama sa imong alarm clock sa kadlawon, nagpasidaan nga wala ka pa malate, dili ka pa ulahi, kinahanglan nimong mumata. O kung si Allah magpadala o pahimangno o reminders, duha ra ka butang ang iyang gipangayo, pagpaubos o pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto kaniya kang Allah subhanahu wa ta'ala. Apan subhanallah, daghan kayo sa mga tao nga wala nagpaubos, wala nangayo og kapasayloan. Busa paminawan ninyo kini mga igsoon, adunay usa ka tabi, usa ka ulahing estudyante sa mga sahaba. Siya nailhan sa iyang kabatan-on ug kamaayo mangistorya. Apan usahay makasakit sa uban. Sa iyang kabatan-on, daghang higayon siya nakasala, pinaagi sa iyang dila. Nakainsulto, nakapanglibak ug nakapahimulos sa ubang mga tao. Apan usa ka adlaw biyana, nabantayan niya ang gahom sa pulong o pagkamaayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Miingon siya sa iyang kaugalingon, sukad karon dili ko nagamiton ang akong dila sa dautan. Ang tanan akong pulong ug buhat ipasakop ko lamang sa paghimo sa maayo ug sa pagsunod kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, aron ipakita niya ang tinuod kasaad
Gibantayan niya ang iyang kaugalingon o pulong o buhat. Nagpalayo siya sa bisyo o sa daotang mga batasan ug nagpuyong siya sa disiplina ug pagkamalinaw. Nahimo siyang modelo sa mga ubang tabi'in. Mga igsoon, kini mao ang tauba. Dili lang pulong, kundi sa desisyon ug tinuod nga pagbag-o sa kinabuhi. Busa nining umaabot nga Ramadan, dili igo ang maayong tingog sa pagbasa sa Quran, kundi ang tinuod nga tumong. Mao ang Quran maabot diha sa atong kasing-kasing ug ang kasing-kasing mausab pinaagi niini. Mas maayo pa ang tao nga adunay gamay nga sayop sa pagbasa apan nabag-o ang batasan kaysa perpektong kari nga walay kausaban sa kinabuhi. Busa sa dili pa moabot ang Ramadan, mubalik kita karon. Magtauba kita karon. Mag-andam kita karon. Kay sama sa gingon ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa surah Al-Asr. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sumpa man sa panahon, mato ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang tao ana sa kapildihan, pagkaligaw, gawas sa mga magtutuo. Nga naghimo o mayo, nagtinambagay sa kamaturan, o nagtinambagay sa paglahutay o pagpagwanta. Busa sa mga batanon, sa mga bata, o kanatong tanan, nga na dinhi karon. Ayaw huna-huna nga daghan kapag panahon. Ang oras mulabay, ang lawas kapuyon, ang kalag mabalik ngadto kang Allah subhanahu wa ta'ala nga nag-inusara. Kung ang Ramadan usa ka bisita nga moabot, dili ba mas angay nga pangandaman nato kining atong kasing-kasing. Ang Ramadan moabot ug gihatagan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala ug higayon nga makapagpangandam. Hinaot nga sa pag-abot tining bisita, dili lang ang balay ang limpyo, kundi labaw sa tanan ang atong mga kasing-kasing. Kundi andam sa pagtauba, pag-usab sa kaugalingon ug pagbabalik loob kang Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbil Alamin.